and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Kung magkinaon sa manggani, nahibaw na ta. Nga dili lang hibawan ang kaliton niyang pag-atake sa mga kaaway. Kining dapita, mao ang katapusan natong depensa. Ginganlan ako duha ka ngan kining dapita, mga kauban. Una, mao ang dapit sa kaluwasan gikan sa mga kamot sa mga kaaway. Ug ang ikaduha, kakining dapita, mao'y atong lubnganan. Nagkasabot kami si Jonas nga dili una namo kiniisulti ninyo. Apan karon nga patay na siya, nakahukom ko nga ako kiniipakita ninyo. Gisusi na namo ni Jonas ang palibot. Kuno galing madiskubrihan gyapon kini sa mga kaaway. Kun doon na pa magaling kita ilaing kadaganan o kabalhinan aron adto na sa magkampo. Apan wa pa ko siguro kung asa ka nadapita. Sa ato pa, wa pa ko mahibaw kung asa na sab kita mobalhin aron maghimo og laing kampo. Busa kining bago natong napalgan nga mas ligon ug mas tago kaayong dapit, mao na tingali kini ang katapusan nga dapit nga luwas naton kataguan. Busa ampingan ginato kutob sa tong mahimo kining dapita. Kaysa ako nang gikaingon, kining dapita mauna ang katapusan natong trenchera. Apan usa ra gyud ang akong ikapaniguro ug ikapasalig ninyo mga buutan ug maisog kong mga kauban sa revolusyon. Sawaan ug magbahin kita sa kamatayon. Mamalay na sab kita. Manangyula. Mo isulti ni Mary, suping. Asa man ta mamalay? Wa ko mahibaw. Kaya nga naman di ay, nangyula. Naibawa na sab di ay kining kampuha sa mga militar. Ambot suping, wa ko mahibaw. Sulngon na sab kining kampuha sa mga militare. Ang ako nahibaw ang suping, nga ayaw intawon kalimtiang nabiling 5 ka buwad. Bulad! Nasad! Ngano man di ay ka suping? Tuan na ay! Septena! Mo'y akong giuna og hipos! Ang gusto na ko mahitabo ingon ini, dili nato iabandona kini maong kampo. Mauunta ka na among ipangutan na karudi. Kung ato na balang biyaan kining kampuhan. May gipamutang na kitang tulo ka mga layers nga naglibot nining maong kampo. Magpabilin ang tulo ka layers sama nga magpabilin sab ang duha ka platon dinhi sa kampo. Sa matag kilid sa agianan ngadto sa busay, dayon ngadto na sa dakong langob. May ipamutang kita nga mga kauban nga mo'y magbantay libot sa agianan. Kuno galing maabot na gyud ang adlaw, makuha man sa mga kaaway ang atong sanktuaryo. Apan maglisod gid sila. Panington una sila dugo, labaw sa tanan. Matina una sa dugo ang kasapaan. Una nila mailog kining atong nahimutangan. Mangutan ako. Padayon kami ri. Halos tanan namong nabati gikan nimo mga positibo sa atong kapildihan. Inay positibo sa kadaugan sa revolusyon ang atong mabati og hisgutan apan positibo sa kaparutan sa revolusyon. Kami ri. Lig-on ang prinsipyo nga gibarugan sa atong doktrina. Apan sa matag hitabo, naa ang imposible o posible. Mituo ako nga sa tanang kamanduan sa mapulang manggugubat sa rehiyon, kining atong kamanduan ang labing ligon. Apan timan ikini ninyo. Kay dili gyud mahimong kalikayan ang nagkanayon. Imposible nga mapukan ang atong kamanduan tungod sa iyang kaligon. Apan mukuyog o muduyog gayud ang nagkanayon usab. Posible nga mapukan sa dakong kasayon ang atong kamanduan. Sama nga ang akong tumong ug katuyuan sa atong doktrina nga magmadaugon gayud ang revolusyon. Apan atong hinumduman nga sa kalampusan naausab ang kapakyasan ug sa kadaugan kauban ang kapildihan. Ug ang labing ligong kamatuoran nga bisan unsa imong sugdan wa kagilaing kapaingnan ug kana mao ang katapusan. Sama sa tawo nga mahimugso, kauban na niya ang posible ug imposible sa iyang kinabuhi. Sama sa unang revolusyon sa Pilipinas.
ang dakong posible sa usa ka kamatuoran nga ang matinud-anong revolusyon gipanguluhan sa matinud-anong revolusyonaryo nga mao si Andres Bonifacio. Apan nag-uban-uban ang imposible nga mapadayon ni Andres Bonifacio ang matinud-anong pag-alagad sa revolusyon ug ang dakong imposible nga kadaugan natabunan man sa mas dakong kapildihan sa sayon niyang katapusan. Ug ang bugtong naingnan ug hinungdan mao ang kamabudhion sa mga kauban. Sama nga ang kinabuhi, posible o imposible. Kaya ang buhing pagmatuod mao kini. Posible kang mabuhi, apan imposible kang nga mabuhi hangtod-hangtod dinhi sa kalibutan. Kaya ang kinabuhi mao ang sinugdanan ug ang kamatayon mao ang katapusan. Sa tubuhaton, karon eh! Huwag maglihok! Huwag maglihok! Tuon na sila. Huwag maglihok! Mubalik pa sila! Nibalik yung tuod sila. Huwag maglihok! Nagpaubos ang lupad o nagpatungod sila sa kampong karon eh. Colonel, Nimong kog. sa imo nakita sa teleskopyo. Mutuyog tagkausa. Mutuyog ta og kausa. Huwag mo kumpiyansa! Huwag yapoy mo lihok! Mutuyok ba gato sila? Kumusta mga kauban ka, Agnes? Way milihok karon eh. Kumusta sila si Mama Yolanda o si Suping? Tuwa sila sa haya ni Ka Jonas. Oh, Mituyok sila. Ubos na kayo ang lupad sa helikopter! Kami! Ayaw magparong! O bangka pauta mo sa pangpang! Kami! pasaglis kami rin. Mubalik na gato sila sa ilang kampo. Karudi. Ngano kami rin? Wa Karudi. Ilubong na to si Ka Jonas. Iligsawop sa adlaw. Colonel, Serena. Lingkod, siyo. Colonel, Huwag di mailhan ang mga bukid. Nagpaubos sa kita sa lupad ganiha. Apan huwag di mailhan ko doon na magikampong. Siyo. Pahibawon talaga. Bago pa na ko nadawat ang confirmation bahin nimo nga mihatag na og pagtugot ang AFP nga mo full time ka na sa imong serbisyo sa militar. Asset ka na nako. Kung unsay pribilehiyo nga madawat sa saka regular, mausab ang imong madawat. yes! Lamiag ko na ng balita, Colonel. So, niya na ta sa finale. Busa ang iyon ta ka nga ihurot ug bukbo ang tanan mong nahibawan ug naparidan aron mapulpog na nato si Rudy. Maura man ay akong gipaabot nga inyo kong hatagan ug espesyal nga pagtagad, Colonel. Oh! Isaan ko nimo. Ihurot na ko ang tanan ko nahibawan ug naparidan. Colonel, dadon ta ka sa usa ka idaran ng tao nga masuhito kayo sa dakong kabukiran. Siya mo himuon na tong guide aron may bawa na to ang kampo ni Daddy Rudy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!